Aduna ba'y mga opisyal sa syudad sa Sugbo o murag wala lang? Kung atong tan-awon ang kadalanan sa syudad karon, daghan gihapong makililimos nga nagbuyod sa mga asiras, mga tiguang, masakiton, mga inahan nga nagkugo sa ilang mga anak ug uban gani gigutom, hugaw ug way matulugan. Ang uban nila daw nalisuan na sa ilang pangisip. Ang uban giingong nalulong sa druga. Ug ang uban gidudahang nahimong kawatan o snatcher tungod sa kalisod sa kinabuhi. Apan dili ba giingon nga ang Sugbo usa ka progresibo ug malamuong syudad, lugar sa oportunidad ug trabaho. Sud sa kapin sa 500 ka tuig nga kasaysayan, mitubo ang ekonomiya sa Sugbo ug nahimong usa sa labing importante nga syudad sa atong nasod. Ug dili nato kalimtan, ang Sugbo usa-usab sa sentro sa Kristiyano sa Pilipinas. Ang mga Kristohanon gitudluan nga magtinabangay ug magmaluluyon sa isig ka tawo. Busa mangutana ta, hain man ang kaluoy sa mga kabus nga naghigda sa kadalanan. Ang mga opisyalis sa syudad, mayor, bisi-mayor, konsehal ug uban pa, kadaghanan mga Kristohanon. Gitudluan sila nga, be kind and share your bounty. Apan ang mga makililimos nagpabilin gihapon sa kadalanan, gutom, masakiton ug walay tabang. Dili man kinahanglan nga hatagan lang sila og kwarta, mas angay silang madala sa hustong ahensya sa gobyerno sama sa DSWD aron maatiman og matabangan. Busa pangutana sa katawhan, hain man ang aksyon sa siyudad. Mayor Nestor Archival, panahon na nga ipakita sa katawhan nga ang gobyerno adunay kaluoy og responsibilidad sa mga kabus. Kay ang tinuod nga serbisyo publiko di lang sa pulong kundi sa buhat. Kini si Jun Kanya, inyong komentarista on the line. TV is a proud member of Philippine Press Club Incorporated.